Okay, may gala, may mundo usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. May mundo Philippines, may mundo world, may mundo universe. Ano na punta mga higala? Nini nga itong tulumanon sa kahanginan, si ONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus ng alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Account. Abino adlaw na usab karon nga samantarong adlaw ang higala. Adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 23 na kini sa bulan sa Hulyo. Oh, padayon ta higala na once again. Congratulations sa atong mga bagong mga pare, si Reverend Father Diosdado Antiquesa, Reverend Father Christian Dakay, ug Reverend Father Jimmy Tihada. Salamat kayo mahigala no. Ano na puti mga bagong pare ng mga ay kami manghigalang kaming mga paria medyo gulang na. Mailara na sa hitsura mga higala no nga nangunut na in taon kami mga kaparian no, pero walay problema kay do naman tay mga bagong pare nga mutabang usab sa ato nga moy modugang sa matud pa kadaghan kayo sa mga pare nga medyo kuana na mahuway na no. Aduna po yung uban nga medyo masakito na no, muna nga kinahanglan nga aduna gyud mo puli. Dala no may mundo na kanatong tanan mga higala adlaw karon nga Miyerkules, panahon usab sa matarong adlaw Pizza 23 no, 23 na karon sa bulan sa Hulyo. Ato daing tibayaon og may mundo pang-usab ang akong mga classmates, akong mga kaparian no. Nanginahay namin pamauli mga higala. Ako ni anak ko sa Ayungon, ang akong mga classmate po tuwa na po sa ilahang tagsa-tagsa ka mga nahimutangan karon no. Si Padre Obing Masyon na ana sa Sikihor, si Father Dami Hiramis na ana po diha sa Himalalod, si Father Tonton Arnaiz na ana po din sa May Batinggil. Oy, salamat kaayo no nga nahimutang na pugbalik mga higala ang mga kaparian sa tagsa-tagsa na namo ka mga assignments. Okay no. Bino padayon ta sa atuang mga buhatonon mga higala no. Ari kita sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan niining kabuntuhon. Malampuson nga napahigayon kagahapon adlaw mga higala ang ordinasyon sa tulo ka mga bagong pare nga sila si Reverendo Father Diosdado Antiquesa, lumad nga taga Mabinay, Reverend Father Christian Dakay, lumad nga taga Toledo, Cebu, taga Don Soriano, ug ingon man sa Andres Soriano, ug ingon man sa Reverend Father Jimmy Tihada, taga Amyo, Santa Catalina, no? Napahigayon kini sa dihang giordinahan sila sa atong talahuron nga obispo, si Bishop Julito B. Cortez. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV appeals for end to Gaza barbarity. Gani nahitabo kini mga higala ang hugtanon nga panawagan usab sa ato ang talahurong Santo Papa human nga matud pa nahitabo ang duguon nga pagpangatake sa usa ka Katoliko nga parokya didto sa Gaza, ang Holy Family Catholic Church nga diin nakakalas kini ug adunay tulo ka mga kinabuhi. Padayon karon ang panawagan sa atong talahurong Santo Papa ngadto sa mga nagkabangi nga mga nasod nga unta no ilaha nga tahuron ang matud pa ang dignidad sa kinabuhi sa tao. Maong kadto mga higala mga balitang simbahan niining kabuntuhon o padayon kita sa atua nga mga pagpangalagan. Bino arita mga higala sa atua nga Saint of the Day no, July 23. Nato ang Saint of the Day karon July 23 mao si Santa Brigida no, Saint Bridget no. Si Saint Bridget aduna siya matud pa vision sa ni Cristo crucified no. O niya nahimo kini siya nga Queen of Sweden. After becoming a widow, he founded monastery for men and women, and Saint Bridget na ilas nakatukod usab siya daghan kayo nga mga charitable institutions. Doon na namatay kini si Santa Brigida og nahimo nga usa ka giila
gi-canonized isip usa ka santa, si Santa Brigida no kanhi Reina sa nasod sa Swedish na may gala. Dala no padayon ta sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon, abi no antibispiras na ron mga higala sa fiesta sa Tanhay, no nag-aso na mga higala. Nag-aso na ang mga kusina, no. Ang mga adlaw karon hinoon murag kuan pa nang limpyo pa siguro ron, pero gaaso-aso na kay ayan dahang dili ka manglimpyo ka wala kay timo ayan no. Pero ug mga adlaw na jud mahigala ang kining gitawag nato og bisperas, Miyerkules sa madon ug mga adlaw mahigala Huwebes ang bisperas sa kining piyesta sa Tanhay City. Ayan no, aton daigtibayaon og ayong mudto ang atua usab nga kuraparuko din na karon no si Monsignor Gamaliel Tulawing. May mudto kani Monyor no basog makapamista tarong Biyernes mahigala ug makatilaw kita sa mga lamiang pagkaon nga giandam sa syudad sa Tanhay. Okay, nahala no. Bino arita mahigala sa atuang nga mga kalihukan. Okay. So ari na ta sa ato ang mga katikisem, no? Mga katikisem, mga higala, no? So okay, no? Medyo so ari kita mga higala sa eskwelahan, no? Eskwelahan mga higala nga dunay mga kuang karon, dunay medyo nagkagubot og gamay didto pod sa mga eskwelahan. Dito diri sa ayungan ay tabo na kay dunay mga maestra nga laing relihiyon nga ilahang gipugos ba ang ilahang mga estudyante nga mo apil sa ilahang kalihukan kabahin sa pagpanudlo sa ilahang relihiyon. Bino, aduna sila katungod ni ana kung musubay sila sa mga guidelines kabahin ni ana. Okay, ang guidelines ginato ni Mangala no sa Article 14 Section 3 number 3 sa atong Constitution, no, at the option expressed in writing lay at the option expressed in writing by the parents or guardians, religion shall be allowed to be taught to their children or wards in public, elementary, and high schools within the regular class hours, no? At the option expressed in writing by the parents or guardians, religion shall be allowed to be taught to their children or wards in public and elementary high schools within the regular class hours by instructions designated or approved by the authority of the religion to which the children or wards belong without additional cost to the government. Sa ito pa kining pagpanudlo ba sa eskwelahan ba sa atong religion, no? Kuan siya kinahanglan gyud ta nga mananghid gyud ta sa mga ginikanan, no? Nya dili pong sanay no muna diha dapit ang medyo nahimong issue kay ang mao nga sikta, no, ilahaman nga medyo gi-propose nga paapilon gyud nila sa ilahang kalihukan religious activity ang mga estudyante niya. Ang nahitabo medyo walang ilaha pong gihulga ako no nga muraog ilang didakan ang grado no mura didakan ang grado kung dili mo apil. So diha dapit ang problema kay dili man jud na siya mao kay options man na lagi no, at the options expressed in writing by the parents or guardians or religion muna nga kuan gyud kanang alampingan po na siya no. So ako magkuan na po lagi ko mumisa man lagi ko usahay ako og yung gipasiguro sa kanang principal no nga during their kana bitang PTA meeting ipapangutana gyud ang mga ginikanan kung okay ra ba siya ay kanang pagmisa mahigala mura na ba po ng katekism. Pero ako ang kining gitawag natong pamaagi nga dili gyud ko mutandog og parte sa relihiyon. Ang ako ra gyud gitudlo kabahin sa Christian values, no? Muna nga akong hawagon na pod ang ato ang mga school authorities nga kinang Christian values lang ang atong itudlo forever mga
Katoliko ka, Christian values lang. Ayo lagi apil ang medyo ba kanang gitawag na to Catholic teachings na to kanang mga pagkumpisal o uban pa, no? Nga labi na gayon kung daghan tong klase-klase ang mga estudyante nga atong itudluan. Kay basin unya kung mo-react unya ang mga ginikanan, wala niya tayo dili maayo nga makagkwanta ni ana, no? Sa ako tigbisahan man lagi ko diri sa Ayungo National High School, no? Kay may request man po ang school principal, no? Si brother kining si kuan ba si Mr. Pastor, no? Si Rinaldo Pastor. Pero I always see to it nga Christian values ra gyud ang akong itudlo. Wala ba ingon nga kabahin sa pangumpisan, kabahin sa pagsimba, kabahin sa pagpangalawat, wala ko ana, no? Kay kuan naman na Catholic teachings naman na. Ako ra gyud nga kuan unya akong giingon si kuan kining si kini bang sa ngalan ni Mr. Pastor ang principal kay kini si Mr. Pastor kuan mangguni kanang sa ngalan ni formerly seminarian namo na nga kuan kanya relihiyoso pug kay membro man siya sa kuan confraternity sa kini bitaw third membro man siya sa third order sa Carmelites namo na nga hilabihan ka relihiyoso pero ako siyang giingnan nga di lang gyud ta magpugsanay sir, no? Ang mga maestra og dili ganahan nga mo attend ayaw ra gyud pugsa, no? Ang mga estudyante nga dili ganahan mo attend ayaw ra gyud pugsa kanang ingnon na sige ayaw mo attend kay kuan mo minusan mo dili sa pwede. I always see to it nga walay gitawag nato og coercion nga nahitabo. Ako lang hangyo po sa mga estudyante nga relihiyon nga dili lang pod mo create baong kasa nga bitaw mura ba og magbugal-bugal, no? Kung dili naman lamang ta manimba, magtuon lamang ta didto sa inyong classroom o baka maghimo sa inyong assignment. No, dili lang ta magsigig pangatawa kay maka-attract ra mabunta sa attention sa mga Katoliko nga nanimbahan. Mura po na, no? So ingon niya na, no? Unya mao gihapon na sa kuan. Mao gihapon na sa atuang kining sa atuang kanang simbahan na no. Abi no nakahisgot na malamang kita ni ana mga higala, no? Kining kabahing katikisem ato na lang ni siyang himuon nga kaning usapon baka topic karon, no? Importante bagyod kaayo ang katikisem ngadto sa mga Katoliko. Ang tubag ni ana importante kay na para nako lang, no? Muna nga dunay kanang duha ka klase sa katikisem nga atong gipakuan, atong gipasupot. Dunay child kanang gitawag nato og kana bitang child catechism, no? Kana para sa mga bata ba children's catechism. Doon na po tayo sa mga adult catechism. Kami wala kay kami karon sa adult catechism, murag more on kasaulugan lagi hapon mi sa pulong sa bukid, murag na magihapoy aspeto sa catechism din ha. Unya doon na po tayo gitawag og child catechism. Now nga ang atong child catechism sa amo diri sa Ayungon doon nami gitawag og Sunday school, no? Kabalo mo sa Sunday school ang mga bata labi na gayon katubitong gagmay pa kaayo ba dili pa pwedeng mga pangalawat amo na daang gipadala sa ilahang mga ginikanan, no? Kay moras manggihapon og ato nga paapilon sa misa dili manggihapon na maminaw magduludalakan manggihapon na muna nga para lang opening nila. Now, ang mga bata nga wala pa kuan, wala pa dili pa bitaw age of reason. Amo nang gipadala sa ginikanan, no? Kabalo kag ungion sa namo. Ang kagmay pa man na, nag-edad pa man nag 5, nag-edad pa man nag 6, nag-edad pa man nag kanang city dako naman na pero ang among gihimo na gisegregate na sila namo. Pag-abot sa first reading, second reading after sa gospel, instead nga maglingkod sila o nya maminaw, amo silang gisegregate. Noon niya, nangita mi og lugar nga diin adto namo sila ipatapok og didto dunay mga kanang gitawag natong Bible stories, no? Kabahin sa mga personality sa Bible, dayong tudluan sila unsaon pagpanguros, dayong unsaon tudluan sila unsaon sa kanang gitawag og kanang pag-ampo sa Santos nga Rosario. Ana ra, no? Dayong libre snacks. O muna, no? Kay ang mga bata
gulot mo malagi na. So barely doon na sila yung mga 30 minutes na pagpanudlo every Sunday gina. No, na pagkahuman sa kanang kuana, magpangalawat na amo na sila gipalinya. No, gipalinya at the end sa pagpangalawat sa mga dagko, no, nakagawas naman sila na gikan sa ilaha nga kanang gitawag na tuog nahimutangan sa ilaha nga gitawag na to classroom mo adto na sila dito sa kalawatan o nya mag-ana sila sa ilang kamot na yung paghuman i-publish na sila sa ilahang mga ginikanan asaan nga i-publish na sila sa pari ganyan no o nya nindot sa gihapon ang kuan ang resulta kay ang bata madala ang mga dagko imbis ang mga ginikanan dili unta manimba madala sa mga bata kaya nga naman ang mga bata labi na kung naana sila ba murabag at home na kaayo sila sa kuan at home na kaayo sila sa kining kalihukan musimba naman gyud nya kabalo ba kag bata muhilak magyud na nya alang-alang imong pasimbahon imong anak nga sila ra di inyo ginang kuyugan sumuna nga mapugsan usahay ang inahan ba o ang amahan nga musimba imbis dili lang unta musimba na lamang gani ito na ko inailhan nga entos mga datoon man lagi no, datoon man lagi bada nga kalagbitan adto gid sila manimba sa Dumaguete tungod kay datoon man naman sila ibalay dito diri na lamang kay ang ilang mga bata moapil man gyud og catechism moapil man sa catechism bada nga ari ra gyud lamang sila manimba imbis nga kanang gitawag nato sa in English og maari ra sila mo dili ra sila manimba diri manimba na lamang kay nga naman ang mga bata di man pulay gini naman ano pero man sa resulta kara nga style nga sunod na ko na didto song nasaan ko sa Amerika no pero katulad yung mga bata nga dili pa makasabot kaayo ba kanang dili pa age of reason ba nya dunay sila ilahang own kanang categorical instructions katong mga dagko na katong nakakumpisan lang gani dili na naapil ang atong Sunday school para ra gyud na sa mga wala pa maabot og 7 anyos wala pa gani maka-eskwela katong makasabot na nakaagi na og kanang may catechism dili na sila apil kuan ra katurang below 7 years old nga aron maanad na sila ba pero tudluan gid sila gihapon unsay mga kanang buhatonon no klaro na sige na kung gi-follow up ang mga katekista kay maglibog man pud sila unsay lang itudlo kay dagko naman lagi mo nang dili ang mga dagko na dili na sila apil sa Sunday school mga bata ra gagmay nya ang bintaha ana is ang bata magsugod gyud sa gamay pa sila natisok na sa ilang huna-huna na kinahanglan gitang musimba klaro abi no, dini na lang sa kita kutob ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagkatikisem, dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong mudto, Pilipinas.